maraming salamat buat sini Muras. Mga kaisulan ko dili sa gula. Sa kataw pa may hapon ka natong kanan. Sugo sa mayong pamatasan atong pagkaon ug pagyugbo sa ato ang paglumana sa ato ang agula. Sa ato sa nga pagkahon sa ato ang tanan nga mga frontliners. Ngayon, walay puwas nga hinalat sa ilang kinabuhi. Isang taliwala sa kakuyaw ni ining kaaway nga di makita. So salamat kayo sa inyong pagtubiyan, sa inyong kaugalingon alang sa proteksyon namong katawan. Walang milain nga ikadunol kundi ang pagpasalamat o pagdaig sa inyong bayanihon nga mga buhat. So salamat kayo sa tanan natong mga frontliners gikan sa lokal, nasyonal ug sa tibuok kalibutan. So mga igsoon, kininausap si Brother Luis Silim nga dili sa tanang takna dili sa tanang Domingo nga ni ata makikuban-uban kaninyo sa anglit kay daghan man kita og mga gipang-atiman nga mga kalihukan sa atong parokya. No? Karon gani aduna tayong ginahandol nga meeting sa mga kabatan-unan. So, nasahay, daghang tag mga schedule, mo inungdan nga panagsaragip ka, magkauban-uban din. Apan, kung natay panahon, mao nga gitinguha kayon nato, nga pinaagi sa ginagmay nga mga paningkamot, atong mapaabot, atong ikatabang, ang atuang pagsangyaw mahitungod sa mayong balita sa kaluwasan nga naato gikan sa pagpanubos sa atong Ginoong Hesukristo nga atong nadawat pinaagi sa atong bunyag. No? So, mga igsoon, dining kahaponon karon. Wala tayo lain nga ato ang ipasupot ingon nga bahin sa atong pagtuon mahitungod sa Biblia, particular diha sa atong pagtulunan sa simbahan. Kundili kining atong ginasaulog karon nga Santo Rosario. No? Ato ning gipalagdan, ato ning gipasabot kay magkadaghan og pila na katuig. Pila na kaanyo nga diin kini ginapraktis sa simbahan. Apan daghan pagayud kaayo ang nangutana, daghan pagid kaayo ang wala nakasabot, daghan pagid kaayo ang muatake nining maong pagtulunan. Mao na nga atong paninguha pinasupay sa atong pagduki-duki kon research nga atong mapaabot ang tinuod, ang mga kamatuoran o ebidensya kundiin kanusa kining maong pagtulunan na abot sa simbahan. Una sa tanan, mga igsoon, kinahanglang atong sabton pag-ayo unsang mga pulunga, unsang mga pag-ampua ang ginagamit o ginalitok diha sa Santo Rosario. Na diha mabasa nato sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 ngadto 28 nga diin ang Arkanghel Gabriel ni saludo mihatag sa iyahang pagpangamusta pinaagi sa Panginoon, maghibaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo nagapanalangin kanimo pag-ayo.
Kana kapag ampo. O sa diha usab nga ang mga apostoles nangayo sa Ginoong Hesus nga sila gusto masayod o gusto makahibalo kung saan sa pag-ampo gitudluan sila ni Jesus sa mga pag-ampo nga nag-ingon. Ingna ninyo ini pag-ampo, amahan namo nga naa ka sa langit, pagaday ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon nga gituman kini didto sa langit. Mabasa na asa Mateo Kapitulo 6, versikulo 9, ngadto sa 13. Nan karon, tungod kay kanang maong mga pulunga, mauman ang mga pag-ampo sa Santo Rosario, en direkta partikularmente ang mga pag-ampo sa Rosario, nagsugod na panahon pa sa mga apostoles o kini matud pa ni Saint Louis Marie de Montfort. Ang pag-ampo niya ng Rosario nagsugod na. Apan, ang mga misteryo, kung kanus akin ni napaabot o mga pahitabo sa simbahan, niya ng estilo nga, anaay misteryo sa himaya, misteryo sa kalipay, misteryo sa kasakit, mga igsoon, na batunan kini sa simbahan ni atong mga tuig 1214 sa kapanahunan ni Saint Dominic. Mao na mga igsoon nga ang Santo Rosario although kini mao mga pag-ampua gina-practice na sa mga apostoles, apan diha sa simbahan kung kanus ang mahal nga Birhen nagapakita tungod sa dakong gugma sa katawan sa dihang nakita sa mahal nga Birhen Maria nga ang katawan naputos diha sa kasalanan ug daghang irihiya nga niatake sa simbahan tungod niya na ang mahal nga Birhen nipakita ngadto sa usa ka pari nga si Saint Dominic niadtong mga tuig 1214. O iyaha kining gitudloan unsaon nga ang katawhan mabalik ngadto sa Ginoo. Pinaagi lamang sa pag-ampo ni anang Santo Rosario. Atong klarohon mga igsoon nga diin ang maong Santo Rosario sa sinugdanan ini ginabase diha sa Salmo ni Hari David. Tungod kay ang Salmo ni Hari David aduna may 150 ka kapitulo, chapter. Dunay 150 ka kapitulo diin ginabahin sumala sa mga misteryo sa maong rosaryohan nga diin adunay tulo ka misteryo o sa matag misteryo gibahin sa tinaglima. So, ang 150 bahinon sa tulo dunay 50 ka maghimaya ka Maria. Sibo diha sa Salmo ni Hari David. Ug ang maong tulo ka misteryo gibahin usab sa 5 kadikada. Diin ang dekada nagpasabot og 10. So, 10 o 5, i-multiply nimo ang total 50. Mao'y hinungdan nga adunay 50 ka maghimaya ka Maria diha sa misteryosa Rosario. Diin ginabahin ang maong pag-ampo gipahaom sumala sa Salmo ni Hari David. Maunay asoy o sa sinugdanan ni Ana wala pa kini tawga nga Rosario kung dili Psalter of Mary of Jesus and Mary.
Psalter tungod kay gipahaom diha sa Salmo. Naabot ang pulong rosaryo mga igsoon sa tuig 1460 na. Igamit na ning pulunga nga rosaryo, igamit ang pulong nga rosaryo diha na sa kapanahonan ni Father Alan de la Roche. Mao'y nagamit nining pulunga nga rosaryo nga nagpasabot crown of roses. Diin ang maong paggamit sa maong pulong, wala mausap ang mga misteryo sa una ng daan nga gitudlo ni Father Dominic nga usa ka santo. Wala mausap ang maong Psalter of Jesus and Mary. Ang maong mga dekada, ang maong mga misteryo, maurasad sa gihapon, ang nausap lamang ang paggamit sa maong Psalter ngadto sa pulong rosaryo. Diin osbon ko sumala sa akong giasoy sa unahan nga kini nagpasabot og crown of roses. Sumaw na mga igsoon. Sa unsang paagiha mo'y pangutana ani. Nganong nahitabo man nga ang rosaryo na paabot sa simbahan? Tungod kay maoy tubag diha sa mga pag-ampo ni Saint Dominic sa iyahang panahon. Nakita ni Saint Dominic nga ang katawhan ilabihan ka makasasala niadtong panahona. Walay kalainan pud sa karon. Tungod niya na sa dako nga kaguol nga halos mo give up si Saint Dominic tungod sa maong nakita nga kahimtang sa katawhan. Ibiya siya sa iyang simbahan. Nibiya siya umiadto sa lasang ni aning panahon na. Niadto sa usa ka lasang nag-ampo sulod sa 3 ka adlaw o 3 ka gabi. Sa iyang kasinatian nga aron dunggon sa Dios ang iyang pag-ampo, iyang gituyo pagsamad-samad ang iyang lawas. Gisamad-samaran niya ang iyang lawas ug sa diha nga nihatod ngadto kaniya ngadto sa pagkauma. Nag-uma si Saint Dominic sa iyang panahon. Apan ang mahal nga birhen uban sa 2 ka anghel mitungha ngadto kaniya o nagdalag mensahe nga ang iyang pag-ampo gidungog sa Dios o nga ang katawhan mahimo lamang nga makabig ngadto sa pagkamatarong kung ang katawhan muampo ni anang Santo Rosario. No? Maunay na itabo mga igsoon. Unya, humani atong iyang pagkakuma sa dihang nibiya ang mahal nga birhen kaniya na ulian siya. Unya, niadto siya sa katedral sa ilahang lugar sa Pransya. Niadto siya sa katedral o dito samtang nagpadulong siya sa maong simbahan mga igsoon sa maong panahon. Ang simbahan walay tao nga nagbagting apan nagtingog ang kampana. Timaan nga aron ang mga tao magakatigom og musimba. Og sa diha nga nagsugod na pagwali si Saint Dominic, iyang giwali mahitungod sa Santo Rosario. Diin uban sa kasanag
mipakita ang mahal nga birhen yatong panahon na apan uban sa dagko nga mga tilimadyon sa langit, dunay bagyo. Dunay lino kadtong panahon na. Oda nga nipakita ang mahal nga birhen nga kung ang katawhan dili mag-usab, dili magpuyo diha sa katarong, mahiagom diha sa silot. Oda mga igsuon, kunya pagkamatay ni Saint Dominic ang ni padayon pagsangyaw mauna si Father Alan de la Roche mga tuig 1460 anyo Domini. Niining mga tuiga diha na nagsugod paggamit sa pulong nga rosaryo, meaning crown of roses. Mao na asoy mga igsoon, kunya si Father Alan de la Roche, si Father Alan de la Roche namatay mga tuig 1475. Mabasa na to na sa libro sa Secret of the Holy Rosary by Saint Louis Marie de Montfort. O ang nipalo-up ana, aron mo puyanap o mukailap ang maong pagtulunan sa Santo Rosario, mauna si Saint Louis de Montfort. Kining nagsulat, kining nag-asoy. Unsang mga tuiga? Mga tuig 1673 ngadto sa tuig 1716. Muna mga igsoon ang asoy. So, pinaagi ni Saint Marie de Montfort sa iyang i-revive ang maong pag-ampo sa Santo Rosario, diin iyang gisulat ang maong kasaysayan sa pagsugod sa Rosario. Si Saint Louis mao ang nakapakaila pag-ayo sa maong pagtulunan sa tibuok kalibutan na. Pinaagi sa iyang mga sinulat nga mga libro, human siya mamatay, 2 siglo ang nilabay. Nahimo na imprinta ang maong mga kasaysayan nga nahipos aron pag-asoy mahitungod sa Santo Rosario. Ang pangutana, tungod kay ang Santo Rosario mga igsoon, kung ato ng tanawon ang kinatibuk-an nga unod sa maong Santo Rosario, walay bisan usa dinha nga mga misteryo nga dili mabasa sa Biblia. Kung moingon ka, ang unang misteryo sa kalipay, mao ang pagpahibalo sa anghel ngadto kang Birhen Maria, mabasa nato naa sa Lucas 1:26 ngadto 28. Kung moingon ka, ang unang misteryo sa kasakit, mao ang pag-ampo sa Panginoong Jesucristo dito sa taraman sa Getsemane, mabasa naa sa Mateo kapitulo 26, versikulo 42 ngadto sa 44. Kung moingon ka, ang unang misteryo sa himaya, mao ang mahimayaong pagkabanhaw sa Panginoong Jesucristo, mabasa Mateo 28, 1 ngadto sa 8. Kung moingon ka, ang ikaduhang misteryo sa kahayag, mao ang unang milagro sa bino dito sa kasal sa Kana, mabasa nato na Juan kapitulo 2, versikulo 4. Himodo, walay bisan usa niining maong pagtulunan, niining maong mga misteryo nga dili mabasa og Biblia. Tungod niya na mahimo nato nga tawgon nga ang Santo Rosario usa kagamay nga Biblia. Nga naman, tungod kay ang maong pagtulunan
mabasa man sa Biblia. Lain nga punto na sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4 ngadto sa 5, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Sanglit mga igsoon, kay ang pagtulunan sa Santo Rosario, ang tanang misteryo, mabasa man sa Biblia, himudo ang pag-ampo sa Santo Rosario, usa ka pagkaon sa atong kalag, matod pa sa atong balaang kasulatan, Mateo Kapitulo 4, versikulo 4 ngadto sa 5. Kay pagkaon man sa atong kalag ang pulong sa Ginoo, nan ang tanang misteryo naman sa Biblia o ang Biblia pulong man sa Dios. Walay katarungan nga ang pag-ampo sa Santo Rosario dili mamahimong pagkaon sa kalag. Usa kayo kini kalikon nga kalanon sa atong kalag. Mao kana nga sa mataghimo nato, sa pag-ampo nato sa Santo Rosario, mabati nato ang kalipay. Ambot lang pud kaha mga igsoon. Kung diha sa paghimo nato sa Santo Rosario, anaa kaha nato ang kahinangod nga mohimo niini. Ha? Kay di kinahanglan man matod pa ni St. Louis nga ang pag-ampo sa Santo Rosario, di kinahanglan ang pagpamalandong sa mga misteryo niini. Kay kung mag-ampo man lamang kita, nga diin wala nato pamalandunga ang mga misteryo, matod pa niya sama ra ka sa usa ka lawas sa tao nga diin gibiyaan sa iyang espiritu. Unsa may buot gipa sa mo? Nga kung ang usa ka lawas sa tao, yan galing sa iyang espiritu o iyang kalag, klaro na lang nga kanang lawasa patay na. Sa ato pa, ang pag-ampo sa Rosario nga walay pagpamalandong sa mga misteryo niini, sama ra sa usa ka minatay nga lawas sa tao. No? Sa ato pa, ilad. No? Mauna nga giabda labi na ang mga Katoliko. Kay dili kalimot hangtod karong panahon na dunay mga Katoliko mag-ampo sa Santo Rosario, magalitok niya ng Magimaya ka Maria, wala pa gani mahuman ang Magimaya ka Maria, ginasunod na ang Santa Maria. Wala pa gani mahuman ang amahan namo, ginasunod na ang kalanon namo. Ngano man na? Tungod kay dili kinasing-kasing ang pag-ampo o na unang rason. Ikaduha, nga una-una, dunay nag-ampo nga diin gasit daan og oras unsang orasa humanon. Nga sa ato pa, kung regular nga pag-ampo sa Santo Rosario, humanon na sa kamisteryo, niya ng 25 ka minuto. Dunay uban nga mag-ampo humanon og 15 minuto. Unsa may kapusnadan? Kung ang atong pag-ampo, ingon ni ana mga igsoon, may mapaabot ba kita nga grasya gikan sa Ginoo? Kaya nga atong gitinguha ni ana, aron lang man lamang kita ingon sa katawhan. Nga maayot ang muampo. Mao na usahay, nga nabinag na ay particular kayo ni nato mabati o masinate. Diya sa mga namatyan. Sabi na atong i-challenge ni mga nobinaryo, mga tignobina. Nga naman, kinahanglan nga, magbaton unta ka, mga igsoon kung Katoliko, kung babae ka, muli ka sa pag-ampo niya ng Santo Rosario, iagda ka sa paggamit sa atong natural na kahintang kung unsa ka. Kung babae ka magsuot ang pinabae, dili kay pag-ampo tag Rosario nagpuruntong punta apastilan oy. No? Ato ning
di padayag nga naman kanaman mo ilabing angay adto daw ka sa Divine Mercy sa El Salvador sa Cagayan de Oro. Kung babae ka makasulod bagog ka, kung magkarsonis ka hindi ka kasulod. Nga naman kay kung babae ka dawata ang realidad nga babae ka. Dili kay magsuot kang nilalaki. Sa samang pagkaagi, diabda nato ang atong mga kaigsoonang Katoliko nga magnido mga pag-ampo, kinahanglan kung babae, magsuot at binabay. Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag lang po magalit. Dahil yan po ang tama. Ang atong tinguha din mao ang pagpanudlo. Ha? Pagpanudlo nga diin mo hatod ka nato ngadto sa kahimtang sa pagkabalaan o diha sa atong pagkabalaan maangko nato ang gisaad nga kinabuhi nga walay katapusan. Mao na ang hagit nato. Dili kay himuon lang nato ang maong mga pag-ampo nga daw komplementary. Ha? Pag-ampo tungod kay paninginahanglan maora na kanang naay rosaryo labi na karon, naay black rosary, dili ni black nga color ha, black nga bloke. Meaning kanang lain-lain nga area. Mao na siya gitawag og black rosary, dili black nga color. Ni itong dili bloke by division or by section pa. Kung sa na term ana. Mga igsoon, giabda ta karong panahon na. Nga naman, ning atong kahimtang, kining kahimtang nga gisinati nato, walay lain nga makatabang nato, nga makapulpog niining kaaway nga dili makita, kundi maura gayon ang pag-ampo. Nga naman, kaya ang balaang kasulatan na gaingon, sumala sa Salmo 91, ngadto sa 3, panaligdan sa Ginoo ang mga tao nga nagmatinahuon kaniya o dili niya itugot nga mahiagom sa mga sakit nga makamatay. Amen! Mao ka na ang saad sa Ginoo. Muna nga atong giagda ang atong mga kaigsuonan, labi na ang atong mga Katoliko nga tignubina. Patuniin taon ang santos nga kataha diha sa Ginoo. Nga naman, ang Ginoo nagingon, Mateo 18 versikulo 20 nagingon, diin may duha o tulong nga magahisgot sa akong ngalan, atuwa ako sa ilang taliwala, nag-ingon ang Ginoo. Pero saan man ito napagsabot? Nga sa ato pa, kung mahimo man nato, kung nga ay mayor, wala sa ato ang maka-English kisang hindok nga mga suot na to, bisan tuod o ukay-ukay, pero formal, haom sa atong pagkatao, nga nung di man mahimo nga panahon sa pag-ampo, nga di atubang man nato ang Ginoo. Nga nung di man na mahimo. Sa lahing pagkasulti mo ingon ko, ayawin tao ninyo mantinire ang Ginoo. Kay daghan karon, di mantiniran ang Dios. Pero dili gani makamantinir kung naay mga dagko nga mga opisyale sa lungsod. Ipakita gani bisan walang-wala, bahalag mangutang. Pero diyas Ginoo, mantinir lagi tao ang atong ipakita niya. Asa naman kaniya? Muna mga igsoon, ini mo'y dapong hagit, alam ka na to, diha sa atong pagkinabuhi, atong giabda, labi na nining bulan sa Rosaryo, nga unta, labaw sa tanan. Matag-ampo na to, nining Santo Rosario, banang pagpamalandong, labing na kong hagit ka na to, ang pagpuyo niini diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi.
Kana lang ang akong ipaambit dining kahaponon, mga igsoon, kini si Brother Angelo Silin sa makausapa, mo kaingon kaninyo ang grasya o kalinaw sa itong Ginoong Kristo diha sa panaghiusa sa Amahan ug sa Espiritu Santo, manaa ka na itong tanan, nining adlaw, daghang salamat ug maayong hapon sa tanan.